Okay, may higala, mayong adlaw kaninyo no. Ani ana sa kami karon nagkatapok ang grupo sa Tris Buakhak uban sa among usa po ka kauban, kameraman namo. Himo kog awit karon para ipahinungon namo sa sa atuang pangulo nga sa panahon siyang paglingkod hangtod karon puro na lang problema yang iatubang no. Kining kantaha mo ni pahinungod kaniya. Pagkadili masabtan ang mga katawhan, magsigilag reklamo sa ato ang gobyerno. Wala nila mauyuni ang ato ang presidente, magsigilag protesta, Duterte pahawa na. Wala lang mo kahibalo sa gibuhat sa atong Pangulo. Gibuhat niya ang tanan para kita maprotektahan. Duterte, idol na kong presidente, kay bisan unsay mahitabo dili jud kamo talikod namo. Duterte, idol na mong presidente, kay bisan unsa nga pagsuway, mga reklamo o pagtamay, nagmalig-on jud ka kanunay. Gisumpo nimo ang droga, bahalag daghan kag kontra. Ikaw pud ang nagproblema sa isyu sa Dingbaksya ug dito sa Marawi. Naghari ang maoti, nagdeklarar kag marsyalo para ang terorista mapuo. Duterte, idol na mong presidente, kay bisan unsay mahitabo dili jud kamo talikod namo. Duterte, idol na mong presidente, kay bisan unsa nga pagsuway, mga reklamo o pagtamay, nagmalig-on jud ka kanunay. Ug karong panahon na angay nata nga magmata, magkinabangay kita, salig lang sa usag-usag. Abagan ta ang Pangulo, suportahan ta ang gobyerno, kay sila, ikaw ug ako, kitang tanan Pilipino. Duterte, idol na mong presidente, kay bisan unsay mahitabo dili jud kamo talikod namo. Duterte, idol na mong presidente, kay bisan unsa nga pagsuway, mga reklamo o pagtamay, nagmalig-on jud ka kanunay. Ug karong panahon na angay nata nga magmata, magkinabangay kita, salig lang sa usag-usag. Abagan ta ang Pangulo, suportahan ta ang gobyerno, kay sila, ikaw ug ako, kitang tanan Pilipino.